Hi, RG boy. Alsa pa, alsa ha. Ito, dapat nakapajama ni ama. Mga habaran man ubagihang kuan pa Babalik ka din. Musipa na pinatin. Naplen. Bita, musipa. Alam ba? Magdagat panuhan. Atong dote maguna. Kanya galing kaluwasan. Sunay. Ay na ni. Usap. Naani ang kalibutot. Mo na pangalan sa amo ang makaon. Sige. Sige ba ni? Sige ingon. Ko hilaw man na. Nara. Mauni ang Mitibo me. Amitibo me. Mitibo. Nitibo kay. Si Ika prutas noy. Of course. Of course. Si Ika sa libutot. Basto sa ina prutas sa libot. Oh, kita si Sally. Kung Bisaya, sarutsot. Kung Tagalog, sarutsot ni. Guys, kani guys. Lami ni guys. Oh, mura siya og babawan. Sabot na babawan. Lagboit babawan. Kauban sa pipino. Of course. And thank you. Thank you. Palakaki. Lagi pa ubab ni kuat. Jaga to. Kuan tamu kuan 1.5. Pang gasolina lang niyo pang expenses dire. Pero si Ruel ako nagustuhan. Guna Ruel, kagikot ka. Enjoy. Enjoy kwa mo yan. Unsay ngalan? Oh, ito gani ko sa lano. Tambo. Walis tambo. Kauban sa tambo oy. Hala kani malihan. Dili oy. Gani malihan na. Mauni. Mao. Imo nang ipagpag ibulad. Bulad. Dayon hingo to ano. Nauna siya. Panghawaon ni ang bulbul. Kana. Mao man Mo lagi na. Ayan. Kaya may naglali sa inyo. Ha? Maulog mo. Sikan yon. No, manunggoy. Siguro wag pangiro. Di kon to taon. Madala pa pag 1/4. Dala pa to 1/4 to eh. Ano ka doon, Tidi? Umaw pa kay. Pakdangan ka magaja. Pala. Sige. Mas init din ay sa mayong datin bang Ayun mo, ang akong mata is mag-abaga. Wala yung ginala yung mga tipara. Ako nang gilipot sa akong pag. Dapat imong dala-dalahon na. Dalahon ni mang kuan tapos naman to'y trapuhay, ihatag na ko sa imo. Ano magpapay. Ayaw, trapuhid ka naman kuan kay magasgas. Ako ang mata mag-abaga. Dapat dala-dalahon to nimo kay kinahanglan maguto nimo pang adlaw-adlaw. Basta lagi kabalik mo. Aircon TV. Ito. Kaisin ka nga Ina kumurid to ba may air conditioner. Di na jud ko. Mao na akong yuta. Ako ni first lot. Si tata second lot. Nya ka mo dito. Silingan mo diyan. So kay imo lang yuta, imo lang fruit. Oh, ako ni fruits kay RJ. Asa man fruits diha? Ano Amazon? Amazon? Amazon. Pagkaon na sa Pipoy. Hoy, lami kaya ng Amazon. Amazon. Kana aro. Ay bisa maka. Ito. Basikong. Pong. Dili mi sa una sige og baktas, mag-eskwela. Yeah, of course. Diri naligid siya. Neta me. Mapelang mo to. Naarang kuan. Kaning dalid. Doon ka pang sa ulo. Kung wakay dalib, goodbye na lang. Goodbye Philippines. Lain ang mamintana. Uy, kadelikado. Ano nakuha naman dayo? Ano landslide gani na. Yeah,
Ipang patay manggong kahoy diri. Ay, dulin ko ano makundi do ano pare. Nakoy, dodong? Hakyan? Nakon sa akyan? Unsa na? Ay, dulwang kun dudong kanadayan. Yeah. Ang bangi. Hala, mura sag atis no? Ang Big kurma. uy. No, that's not atis. Kampal It's- kaya na. It's not a tree. Tree ugat. It's a hole. Hoy, naana ba ini mga mahugan ni ay early. Di pang tam na ni sa amin ni ha? Og Nara, mga mahugani. Why is so Kanang very pag nakukuha ni RJ mo na yang gabakon. oh. Ano pa ilagaw natin, RJ? Magkano naman ito Kanang yan papadi naman nakabuot kay maniga na. Hmm? Ikaw, maniga na ka, buyok ko na ka. Puyo. Kuy nagpapansyon gapon sa 5. Nag, Nagpapansyon. isa. Ambot man. Sila inkar ko na to ba ng inkar? Pag kami kinsa ka, may kabalubag kinsay kuan. Na touch. Ha? Retat. Rita so pag sulod. Sulod. Bago pag ipang pile ang kilid. Hala. iling ubag. We are in the bar. Pagkan itong money. Aya ba money? Money, hon? Money. Kamu na kasinula. Dade. Abun. Ay, kasi. Ah! Tao there. Walang tao lagi. Why? We are Mino. Wala dito yan. Nagsulod sila dots. Happy? Mame. Where is your Lula? Sang daddy? Why si Mama dito nakatulog sa ubos? Why? Why did you coming back? Coming back to now. Awang marang to arang hinog to sa kono na daw slubi. Hala, oy na. Oh, to ara oh. Nadaot mo. Over na. Ato kana pa to ara. To apa? Hala, tuara nito. Madagi. Kamaran. Dorogihan. Daragihan. Ha? Impaka ni iling sa mangkaraot kay ng mga nitibo. Ha? Bago ba yung riban, ha? Mwah! Mwah! Naintay isog ka! Kinsa! Tubagan sa mandalihan na. Dara ko to mga hinugyot gi. Ha? Dito sa loob. Ha? Asa? Sila pa man na. Matag. Oh, evergreen. Ano nang naging tatay? Tapagawa ko akong tema. Uhu! Wow. Uhu! Oy, hoy, akong tubi, akong tubo nga gitanom tanawa. Sa imo gitanong. Tubo. Tawa kana o, nagkuan na o. Awan in taon ta sa diya tuwa. Ug ang uban pa. Mga tanong. Diha alam na. Uto. Yabo ay bagta alam na yabunda sa buga. Dito misa. Viga. Bigo. Sa ubos. Sa ubos ha? Apas lang. Aesthetic si Mama. Aesthetic. Palakpakin ninyo aesthetic. Kasi uto. Latot. Kilatot. Oo. Uto. Dito may sa Vega. Vega. Sa ubos. Sa ubos. Pag. Apas lang. Apas lang. Hoy, malaki ko amelay. Hoy! Di pwede na. Asa si Kurt? Yan lagi ko mahal ko. Daming sa! Oscar! Lawilan lagi mo ay. Na mga kwanta pa. Makasunod yung tag. Narang Jai! Ano ang jabag naman ba gagmay ning anak na Nara o, buhay? nang lubi o. Muna ako ang kayamanan. Kaya manan ikaw on. Iprinda ka, Kuya Koro. Tresmel ra na. Oh. Hmm? Ila ang kontrata? 3 years. Kay Tresmel man. Hmm?
Isa lang kalibo kada tuig. Yain pa man na. Namagas man Negosyo. gud iba. Tig-ubos lang. Gutom na ka, RJ? Wala pa mama, pagpampadihati nila. Pag natadyo Uy, kailangan. naana sa kabukiluran ang bibi na mo. Uy, Ka baby. uy. Naanas ka bukiran Tao daw. ka baby. Sa giluto ni Papayot. Nagluto ba kamote? Kamuti, Jet. Di ba? Di ba? Uy, kalamit naman po. Ang bidatang pa, nagidala ni Kwan. Puta para magkakakakakal. Nami kamuti. Nara. Nara der. Uy, abot naman at sa bukid, oy. Katong ba gani ko ang sama ko sa karton. Gi dapasan. Puta punta. Ano man? Kaya. Lingkod dito ko pa. Yeah. Kamote. Ay, naman ko pati, oh. Init. Ang hiring. Ah, sama ba? Atong ginalang miray ba? Oo. Kalamis yung feeling, oy. Pulutin mo. Sir. Oh, ay. Aje? Tulbino. Ang untoranan na to. Beso ko. Ay, burger kay dagko ay naglis ba? To, tara bayot aw bayot. Oh, na lumidog-dog. Dagag ates da bayot. Yut, dito man ang picture dito. Asa? Kanang dira ka ba? Nakuha dito. Unya na. Mo blur man gud gihapon na. Yut. Mo blur. Kanina sa Evergreen Bike kanina sa Ruby. Mabusdik man gud na. Toro nakabusdik na sa tunga. Tara, ito lang, ano na. Hindi rin kasi ilaw. Pareho lang. Padala daw ba to? Ngaya ha? 1, 2, 3. Ayaw, sugatan sa kamot. Iyana. Ako beha beha. Ano bigat sir? Dapat anak. Dahil hilok na Tu apa to? nagkaon na. Ayan ta, out, dai. Oh, ikaw gunit ani ako mag may pagka-try door si kuan. Abi kan takod. Hi guys, welcome to unsa pa? Home. To my vlog. Yes, walain nga 7 color ang TL. I'm proud to see my bana. Wara. Hi, say hi tata. Hi. What are you eating? Eating my marang. Uy. What is that? Marang. What is the symbolize of marang? Marang nga lugar. Show me your beautiful teeth. Beautiful Yes. teeth. Now, show me your beautiful nose. Ipost ba ang baling ha? Napagtarong diha. Hinabi. Wara ako man ang marang. Ambi. Bangam pa oh. Amisa oy. Palamia oy. Amis. Amis oh. Amis ayo. Ay, mahulog ang dukit. Lingo, tama-tama. Saluin mo, sister. Nalagi pang nabay din ang Oh, doon kayo. Ikaw. Latot man ana. Gatong pagkuan niya ba? Sina. Hala. Ay pulo na lang mga tanak. Bayot. Di- 1, 2, 3, go! Lingi bayot. Bato. Bato? Yung isa pa. Yan ang Bato na imiray ka na imiray. Karamang over green or ever? Ever. Wala may Uber. Ever. Ever. Nga.
Ah, sige, data na to. Hambog kayo ta. Hambog ng sagpro. Feeling niya, di siya mahuso sana. Kanahin na ba sa ginog na ba? Feeling na lang na nimo yun. Ako kahya ka ko ana. Wah. Sige na. Gidusot naman ng marang sa punuan. Kuha na over. Hindi ko na ako. Dali, papatong ako. Papatong ata. Ay, naipog ako yung patong ano. Dali. Hinog kayo. Talingi. Walang father. Where is the father? Patamisa ni Bay, lamit kayo pagtahin mo. Dali, anak. Kakakangkang, kukusan mo. Kama ulang kata, kamat-kamatan kata. Utang ko gimana? Pagkuan man, paggagaan, paggunit pod. Ay, naram ni Ray. Hinog ka na. Lagi. Sige. Sige. Iban ha? Mangusuging magkaon. Ay, pagkaunta si tata ba? Malisgrasya lang mas inot. Pakasong gid ka. Maniha. May pagtarong daw. Ikaw na to. Magul pa lang ko. Kusgan man na. Ay, wifi. Alaya pa kayo magkaon man ka. Matanggal ako. Ba pag-aan. Ang taro ba ba? Ayo, sige nga. Nag-ana na ko ha? Singgit na ako. Si ate ang Magpatong sa may mga baka diri na sa wakan makabukag. Sige. Si tata nan pasakaha oy. Bakit ka? Si tata nan pasakaha oy. Anang nagitiyan sa batang ko. Yan pag hindi ka mangusog. Kabagat. Tata nan pasakaha oy. Dong, dali na, dong. Ako ba kung riban, dong? Patag doang nagmarang ang bahala ka. Hindi makalikot sa marang akong buhok. Sayang. Sungkit. Kasi miray na, oy. Hindi na kumusta ka kay sayang akong buhok. Kaka magigit. Pero hindi mo ito. Sinuti. Bo na tuk aa. Muna na lang ta dog. Pagdali to. Dong. Kung nabay ka itan. Tama bag. Andam na. Eh kanang ibig nga katuklawon. Mura si tatag Tarsha nga crossbreed. Ay, ambot ni. Nakos lagi ka. Magsapit mo ka mo. Pagtarong niya. Hindi. Mahilom. Kaya mo te. Ano siya may nagtamag sa kuha? Buso na yung i-bird mo. Ibig ko. Kaligsam Ano no. man ang Uber ron? Nagsuksukuan. Julian, saka lang yan. Miracle tanaw sa. Si Miray ra. Sharo. Smile. Smile. Apil, Miray, apil ko. Tulog pangaputon ra. Tungan. Tagot. Kikain taon. Kasi smile sa may smile. Lilia. Ano sa mana? Smiling feet. O sige, smile, Lilia ra. Dili ah. Sige, Lili. Ay pilok. Pindo. Pindot ta, wa man na nag-focus. Dugay buhi. Pindo ta ang back. Mo, anak to nagtit na. Di ba na picture basta dool? Ilang ko niya kahoy ay kay magkuan-kuan. Ako gani no. Kanyo. Magunsa. Dikit-dikit yung dahon ba? Kanyo.
magpungpong. Eh, makuan man imong usang hitay. Hitay. Hala, atong tuon ng saging uduhar ka, Sophie. Bata. Kanang bayuhon god. Tumba. Tamaas ka ng kuan. Sakit ta sakit. Ha? Daghan. Daghan, oy. Na, sige. To, nangkasagpi. Minus ka ha. Sir, wata sundan ko Ay, pang ana ba? Use your mind, not your brain. Brand. Brand, go away. Ay, tapo ka man. Tapo ka ba? You're so bad, sister. Tapo ka ba? Tap na. Na. Ha? Buga nga. Kuha na, buga. Hinug man na, Miray. Kuha na, buga nga. Kani ako, gusto na ko kanang padung naman ta pakitalis na kayo. Dali man ta matagbaw, good. Saluan naman ta. Sige, gunita. So, na siya ang among panghimagas mamaya. So, na siya. Saging. Saging is banana. Saging is banana, lubi is coconut. Ano siya? Yeah, ilan yung pansin na ng NTL? Bago pa rin kuha mi ray? Ha? Kani? Masangit? Ay. Tamis na kain na yun. Taoy si tata ba mga pa na? Sobra ka kuan. Lami man noon eh. Nge. Karon pa ni nahulog mi ray? Ang. Kaning diri sa kuan sa nga lawas nagsuksok? Marang? Oh. Nahulog. Lawas? Kaya na naman na daan naman sa lawas. Dalami. Eh, kuig ba sila vitamins? Isa ra to, patuo ra to, di aso katalap. Ika no? Palungan na yun, ito pang ano. Saan pa lang ano eh? Pindutan sa pula. Pindutin ang pula. Nokta. Dali. Ay, maghimasa na dahil ko, pero ito yung sa... Hindi man masubla akong buko. Kuha na lang yan. Habis. Na, malata niya. Lang lang kayo, bakuhig no ka. Dapat yung magitimpla sa sakuan. Batil, bagi batil sa amin. Wow, may batel. Nilas na ko, Bing. Bigala. Nilas na ko. Sukat. Emo na, sigilas. Nagkilola. Sige, nagkatakil po, ano. Habang may buhay. Mama, akong naihil-hil, ah. Asa nga help? Pigari baling siyat. Wow, amazing. Mabubuhay. Kanta-kanta, sentus. Akan doon amoy. Hindi pa ko. Ito na. Bukit na ito. Lulubag ito. Ay, nice kasi pag-ana. Anday na. Ano naman? Nice day kayo sa pag makuha tanan, no? Bisag doon ka na. Hi guys! May buntag sa tanan. So for today's video, naglamaw di ay mi. Darang lamaw. Mula yung nagka-reach sa lubigan. Mula sa tigian guys. Mga to siya si Kuan guys. Mula na si Lolo guys. Ngani. Ay, gapang lang ni Papa bisag idool ba, no? Yan. Awa. Kuan ka sa ila. Ay, kumagod mo. Ha? Unsa na? Kasi may kawan.
Isa yung kauban? Unsa man daw? Nada ay ingon. Unsa maingon? Kumain na daw. Ha? Grabe, friends mo na. Unsa ingon? Ban, kano ha ba unsa? Wala ka nagpajama. Pandiyon daw si Lolo dito kay Bagyo. Kasugat ay nay ka. Sa cellphone na rin ka. Pandiyon daw si Lolo dito. Kani kasabot si Mama ganina. Nang hapon kay. Wow, naman ni Uyoy kay. Hoy, nanganak na si Isaki. Dalon daw si Lolo sa 11. Oh, doon dito kung Pamalay. tawa. Kuha. Nalay dia. Isaki. Di ko Hello pa man oy. Hoy, paano nanganak? Di mo mag-anak din na di mo mag-anak kay. Ayaw mo diyan ba ko na nanganak? Wala pa mga tinulo nimo. Banggot. Oh. Siguro. Kasi mong ulo ka na. Hello man na god. Nabutputan. Oh. Butang na tinapon. Butang na na. But-butan di ay. Ito man ang lubot. Nga nilata. Dito gani mo itong isa dito. Sumusunod ako gino. Ane? Hello. Oh. Hilaw magani. Dito sa isa Renz. Lagi ingkit ang tesa. Anak niya. Okay. Di mo na to. Hinog. Dito Renz oh, kato Renz. Kato dito katong itong mga nagdagang pula. Kasabot ko sa kaban. Diwan ko sa umbong sa una ba? Tara tawad kayo magsaka oy. Sana all. Tara dito ta. Pag hinay mo hakay. Ano dati? Kahit lo pa. Dikra. Kuhan man. Nagduga. Che reklamo. Naman ay payag sila Ate Queenie diri. Oh, ilahaman ni Ate Queenie maisan. Narao si Ate Queenie. Maisan nila. Nasa lapayag dito. Oh, may unod ani. Oh, may unod. Ah, hindi ay. Ada yang tuhog ay. Gingan ni Papa, nerpat, padung pa ni sa ubos. Sagingan ni Ay, dali pang matulog. Father. Dali, ito wite. Ha? Ani? Kagamay. Oh, gabang ko. Hala, kapaspas ni Kuya Renz. Kahawd ni Kuya Renz. Ano ba man imo sa? Kung gulang na Renz ko, Renz. Kana. Kang duwate? Kana katong isa. Katong tubaw te? Mura gulang pud ning isa Renz ano? Kuno? Kanat teo katuti? Ito kailangan sungit sa kuwatay no? Nga sunghit sa babaw gud na. Sinagmunggol. Asa kini? Bidyo sa Ivan. Ivan! Giti ko unta ka. Mm. Kanang isa murag hinog na. Sige ka na, maayo. Kaya na tayo makaon. Na mula daw dali babote. Naman. Ay lagi hinog. Tao ko ha, Jod. Basta hinog. Aleres ba ina og res ako ina og. Sama ko yun. Kay ko kita. Kay video. Ay ati ko nga marang. Ay, tama sakit. Pas sige. Murag ko, murag hinog na sa murag. Nagtubig na ho. Dali. Butang dira. Inya na po. Bali awan ayan. Ba? Ah, mute. Yung lagi ko mahinog. Dulot, ha? Sige. Hulog. Ah, practic kay hinog. Kakumot-humot. Baby RJ, humot kayo, Baby RJ.
Ibaba, yan na. Baby RJ, umot kay umarang, nanakaaga. Daw koy mo. Muta. Ilog na. Napay, ako aning kuan rin. Kanisong hito rin. Nulugay. Pagka nga, kay kauna to. Wala. Wala na may, wala, layo man dira. Kada lang. Sumpa ko yung malulog ka. Buhaning gamay. Uy, analo kayo kami sa ulo. Ay, sos, papuyo. Ay, gamas lulog manok ba? Nakalimutan ka ba? Ano kayo si LJ? Ito. Wala pa man lagi. Oh. Baing po. Palungan na sad. Isa-isa. Bolivira. Itagin ko sa ha. Ayaw, Joy, buhi eh. Tarong mag-video ay kuga ka para natin pakita kay RJ. Ana. Si Ana. Sige, tuyo ka. Ikaw, ikabalo ka rin. Sige, ginti ha. Hindi. Mabuhian ha, mabuhian. Ay, mabuhian man Kuya Renz. Ay, Joy, buhi iban. Sakit pa ba? Sakit. Ah! Tumamay. Kuha ako ya. Kuha ate. Kuha ng kuan, sunghit. Grabe po kung nato. Sige lang. Dili ba na? Araso. Ito po. Kanang itate. Asa? Kanyo? Tawad daw, pagpika. Pag mahinog na gyapon ugma, Waon. waon, oh. Ay, amo tek rin tito. Wala lagi ka, uy. Pagdali gani no, kay pardi ka, kung nila matik di ka makuanan. Ugma te. Kuya Renz, kanang da sa lobby day, Kuya Renz, kuno ko nang duol. Ang nakatago tayo ban. Hinog na ba? O, kuang sungit. Kaya daw te, kane. Tulo na mang hinugonon. Ugma. Mix ay, ito ha. Mamuka. Ha? Isa ba? Dili pa manggon matulog sa iban. Di ka tong tao ba nga niyan ha? Kasi pa kay miya atong ano. Katong nisugo sa inyong haba nga pani panton si lulo nimo. Ay tao di ha? Asa? Atong yage? Oo. Wala. Nagulat-hulat gani tumurag dito ano? Kinsa mandak ha sila? Dili katong nagsabot ba sila atong pagpatay niyo namatay si Oyoy nagsabot ba sila kuan lolo matay ni Oyoy Nagsiyak, diha. Sa inyo. oh ina nagduktok man siya Ha? nakamata ko nag-ana man kung unsa man ante inarago din mo lolo ngay nagsabot daw silang uyoy kay paukuyugon sa 11 katong pagpatay ni Uyoy yun niya Wala ha? Mauli ay. Kita ka. Ope Okay pa damog. lolo bungoy that is bound
Welcome to my vlog! Hello guys, nainang barangay sabi ni. Kakaroon guys, sangad tuman bukid, karon kami naabot to guys. Ay palungan. Chi bi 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 bi. Yes. Dito na yung babay. Cheater on the sky. Hindi, nabayat ni Raga ko. Nakita ka puto.